Gitabang dayon sa mga rescuer kining driver nga naipit sa iyang gimanehong high-ace van human malambigit sa bangga sa National Highway sa barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur pasado launa Lunes sa hapon, Marso 31 ning tuiga. Naipit sa basta ang babaeng pasahero sa high-ace van nga tapad sa driver. Tungod sa impact, halos dili na mahitsura ang atubangan sa sakyanan. Apil sa nadisgrasya ang laing usa ka dump truck ug usa ka L300 van. Base sa investigasyon sa Santa Cruz Municipal Police Station, kusog ang dagan sa high-ace van hinungdan nga na-overshoot sa pikas linya sa kalsada nga miresulta sa paggabangga sa walang abahin sa dump truck ug dayon mibangga sa nagsunod nga L300 van. High-ace van sa doon sa tulay nag-overtake na wala ng control. Nag-try na iniwasan ng dump truck yung van pero naabot pa rin ang van. Nadala dayon sa ospital ang naipit nga driver ug pasahero sa high-ace van. Matud sa mga pulis, bandang alas 4 sa hapon namatay ang driver sa high-ace van nga gilang si Aljan Bansuan Yap, 45 anyos nga taga Cotabato City ug ang naangol nga pasahero nga si Duna Villa Yap nga iyang asawa. Swerting luwas ang driver sa dump truck nga si Jesse Ruiz Francisco, 35 anyos taga Matalam, Cotabato ug Jeremias Estomata, 50 anyos residente sa Digo City nga driver sa L300 van. Gikonsidera sa kapulisan nga accident prone ang lugar, ulan-ulan sab dihang nahitabo ang bangga. Advice ko lang po sa lahat ng mga motorista at sa mga bumabiyahe araw-araw, lalo-lalo na ngayong panahon natin ay palaging umuulan. Palaging mag-ingat at focus lang sa pagmamaniho. Nagpabilin pa sa ospital ang naangol nga pasahero sa high-ace van. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.